Patas ra ang tanang opinion kung wa kay gigunitang ebidensya. O pa mga kahatag og ebidensya. Nagpaabot ko. Iha iguwas na. Okay. Sumala sa tema. Imong gibasa ang mga referensya Catholic Church. Ang tanong ko, mabasa ba? Mabasa ba ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa Biblia? Tubag. Ano nga pinanggang egsoon? Tong naminaw lang ni si Brad Ramil Parba dila na ni Angay Pangutana, no? Kaya ako na nang gitubag. Ako na nang gitubag. Nga ang pagkamabasa. Time is up. Public, please behave well. Palug, no words, no signs, no overacts which give any angriness or hate to one or to either party. So you only clap your hands. Time's on. Interpolation period. Continue. Okay. Dina sa mo, maraming impro. Catholic Church, Grolier, ano pa. Ang nasa tema, matutunayan mo sa Biblia din. Kaya ang tanong ko, mabasa ba sa Biblia ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo? One minute. Salamat sa simple kayong pangutana. Nga simple na natubag nako kaganina. Pero balikon gyapon nako. Aron alang sa akong mga pinangga nga minahal nga ni adin ni karon nga uhaw sa kamaturan. Natubag nako mao. Dili lagi ebidensya ang pagkamabasa. Kay kun maoro na ang mga born again tinuod sad. Kay nabasa man. Mao na nga huyang ang mao nga katarungan. Suportahin lagi. Nagpaabot yung kunin mo. Daghan kag libro diha. Di magamit. Pinahanglan. Pinangga nga parbaing na ba? Ni Adinio, encyclopedia sad ni. Roman Catholic Church founded by Talpulano. Muna akong ipaabot. Ito, sunod na tanong. Hanggat mo, itong libro, mari. Ang wikang Katoliko ay salitang Grego. Ibig sabihin ang kalahatan. Bagamat hindi ginamit ng Panginoon o ni Kristo at ng mga apostol ang katagang ito. Tanggap ko to, hindi? Oo na nga, ayinon ako kaganina. Nga rin ato botlon. Oo, natubag ko, Mr. Moderator. Atong tiwason. Tiwason na to. Kay ay insima incomplete man. No words, no signs. Ningon dini bagabat hindi ginamit ng Panginoon at ng mga apostoles. Di man i-period ka man eh. Anong imo mang i-period? Mo nang ma-period imong pagsabot. Padayon. Katagang ito ang diwa ng kanilang mga gawain at utos ay Katolika o pangdaigdigan at pangkalahatan. Inyong gawing alagad ang lahat ng bansa. So klaro, Catholic. Iritso ng lagig basa. O lang, aaron makumplito, parang dili ma-incomplete ba? I in C. Tanggap mo ang sabi rito, saan ang galing ang katagang Katoliko? Batay di sa libro niya. Ang unang gumamit ng katagang ito ay si Obispo Ignacio, Obispo ng Antioquia 107. Ang unang gumamit ng terminong Katoliko year 107 si Ignacio. Tanggap mo yan o hindi mo tanggap? Okay. Ato na lang yung tugutan, parang waman dyan sa kafocus sa subject matter. Na church founder. So, padayon gusto bag. Padayon gusto bag. No? Okay, ato bag mo ni. Kay imo mang giangkon og imong gikutlo kanang Apostles' Creed na mamasugod ko dire. O kanang imong gingon nga si Ignacio 110 AD na suwat, no? So, obispo pa jud. Nya nasayod ba mo nga si Ignacio tinun-an ni Juan Ebanghelista nga suod sa dugas Ginoo? The more kamu kutlo ni San Ignacio, the more nga nagkaduol mi ngantos Ginoo. So, uyon ka! Uyon ka! Ang nag-invento
sa term ninong Katoliko, sa Roman Catholic Church. St. Ignatius invented the name. Hanggang mo yan, dawat ni mo na nga gi-invento ni Ignacio ang pangalang Katolika. Dawat ni mo, dili. Tobal! Invented, not founded. Lahi na. Sarat, nagtupag pa ko. Nagtupag pa ko. Imong ikutlo ni. Nga ako lang tabangan kutlo kay wala kakakutlo. Nga sa Roman Catholic Reverend Edward Taylor. Kari lang kutloon. O, nga diri o. Nag-ingon. Dire, atong basahon. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Iatras lang nato gamay. Ha? Iatras ito gamay. Sama rin ang page. Ayaw putla lagi. Ngayon din the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Mauna. Interpretation continue. Stop the tubak. Interpolation continue. So, mato diha sa libro, for the first time, yan kung gi-invento ni Ignacio, for the first time, itawag ng Iglesia Katolika. 107. Tama. So, 107 lang, first time na gitawag na Katoliko, dugod kay gi-invento ni Ignacio. Tama. Sayon kay nga pangutana. Tubak, mauna eh. Damon nga imong kutloon si Ignacio, magkaduol mi. Kay imo din gipamatud-an nga diha ang Iglesia Katolika sa first century. Wa ka magbungkag, nagpalig-on nimo mga pangutana sa kamaturan nga akong dala. Dugang pa igsong parba. Nasayod ka ba nga si San Ignacio tinun-an ni Juan Ebanghelista o ang nag-appoint niya nga obispo si San Pedro? Na-connect ka na sila sa Mateo 16:18. Ikaw, Pedro, ibabaw na yung bato, tukuron ko ang akong iglesia. Nagkaduol na ta sila, nagkalayo. Okay. Saan mababasa sa Biblia na si Ignacio alagad sa mga apostol? Wala sa timang! Wala sa timang! Wala sa timang ni Mr. Moderator? Objection, Mr. Moderator. Objection. What? Ikay nagsulti niya si Ignacio. Nagkadoon mo. Ikay nagsulti